So guys, practice ta og grocery o. Kinahanglan magdala jud permitting bag kay diri imong pamaliton. So isugo ko niya or wala ko niya isugo kaning gusto ko mo upalit og kuan. Kaya gusto ko maglumpia. O nangala og lumpia. Yung ko nga mapalit ko og lumpia kuan. Lumpia ingredients ini siya nga. Sige, pagpalit dito sa grocery. Nya. Kaning bagay yun yung ipalit para sa ako para magamit at nakaulakaw na ipaliton. Hindi man pwede nga wala kay sulanan pag malingki ka. So going na po ko sa grocery guys. Walking distance lang dere. Dool ra sa among apartment. Yeah. Dere agihon. Kitang turkey nga kuan. What is this? Turkey nga grocery store. Mag-shades kita perminti guys kay init diri karon. Ang temperature karon sa Berlin is 28 degrees. Karon nga oras nga naglakaw-lakaw ko. So init. Hindi man ta pwede magpayong kay katawan man diri magpayong ta guys. So mora to guys. Going to grocery store na ko, babay mo chup-chup. So guys, dool na ko sa grocery. Dool na ko sa grocery store. Grocery na ang owner is Turkish day. Turkish. Nga, from Turkey. Ayan guys. Order na siya. Ayan. Ayan grocery. Ay maba. Let's oh. Guys, nalaon mo ng mga watermelon bro. Ang watermelon oh. Dagko ka ilang watermelon. Sa gawas pa na siya guys. Pagsulod. Ano na pagsulod? Sumuratong. Sulod. Napagisulod. Ano? Maning orogula oh. Sumuratong guys. Masulod pa ko sa sulod. Kapag mo machup-chup. Ang akong napalit lang dito sa grocery is tauge ra. Tauge. Wala sila spring roll. Wala sila lumpia wrapper. So balhin ko sa lain nga grocery. Daghay grocery store diri guys, mga dool ra kayo sa among gipuy-an. Na-exercise na ko, gipaningot ba lang ko guys. Alam hindi ka panington. Grabe, init 28 degrees. Bugnaw man ang iyang hangin pero matungod kay ka sa init. Ha, kainit gyud as in. Sure guys. Baktas ng dada yung napitan no. Yung guys, lolo tugway sa yan iro. Tugway sa yan iro si lolo. Balhin ko ron sa lain nga grocery store. Nalabay ko atong windmill. Itong dako kay nga electric fan cherries. Doon kaya na sa among apartment. So na siya guys. Baktas na po ko. Dito na po sa Pikas. Mas dool to siya. Nga. Kuan. Grocery store. Sumurat to babay mo. Chup-chup. Guys, niabot na ko. Maura na akong ipamalit kayo. Ikat na lang kong spring roll nga. Chicken. Vietnamese. Kaya wala man sila mangita rami sa lain nga kuan nga grocery is nga kanang wrapper ba, spring roll wrapper niya. Ipalit po kog isda nga pangasius naman ni sa ato sa Pilipinas, di ba? Nya. Fish gihapon. And then this one is shrimp. Minani gini sa ila diri guys no, mga kuan, mga processed na. Pero tay mahimo. Ato na lang kuanon. Okay. May nalang matilawan po. Di man ta permente diri no. So, more to guys. Niabot na ko gikan ko
grocery. Yeah, that is eggs. You have that in the fridge? 9. But we have a bigger one, different kind. It's in the Okay. fridge. Yeah. Okay. Summer to guys. Muna akong mga pamalit. Summer to babay mo. Chup chup.